Hello guys, mo din na mong panginasanan sa una kay numdum mo sa kanang natong COVID nya di man ta kasuroy-suroy. Ari mi diri guys, ari man diri manginhas kay kumuagi kag kasada kanang sitahon man kas mga pulis, mga army kay unsay gisuroy-suroyan. So among paagi guys, diha mi agi shortcut mi kanang mga kakahuyan dia ana mi agi kay nam dia mo sa luyo, pero layo pa gikan daha 3 ka kilometro pa ang lakawon na nahinumdum na ko guys. Paningagi ko diri nga mo niya mahinumdum ta ba nga nanginas tadi di kita kalimot kining nakasalbar sa atong kalisod ng panahona. Pero ang Ginoo dili gud ningon buot nga kita mamatay sa kanang bitong kalisod. Nagdepende ra gid nga kita mulihok ra kita kay ang Ginoo mugabay ra gid nato. Kaya atong panahon na lisod, atong panahon na guys, lisod mi sa sudan. Kaya atong panahon na daghan man kayong grasya nga bugas sa barangay namo hatag og samto ka buwan kada 15, pirmirong hatag 15 ka adlaw tunga sako usa ka buwan gihatagan mig mayod 2 ka sako na gid kay ang ubang trabaho labi na sa mga construction atong panahon na wala para bay kanang lihok sa trabaho kay ang gisiguro patrabaho ang kanaramang kuan sa pagkaon. So pending pagid mao to nga daghan mig bugas pero way sudan mao na nga hinumdum po diri sa ano kay kung hunas di guys dako man kayong gahunasan dia na dako kay na dia dako kay nang makita nimo nga mga kalapukan ana may manguhag nga kinasun. Pait yung pobreta, pero bisag pobreta mulihok lang ta kay ang Ginoo mo'y malalay na nato, di nato kalimtan ang Ginoo. Mao ginay importante sa atong pagkuan ning panahon na way imposible ni sa Ginoo kung masampit lang kita sa kalisod nya gabayan sa atong panginabuhi pa. So mao to akong ka-share parte atong mga nangaging mga nang nay mga COVID pa sakit aning abot bidiri nga mangita may sudan para lang makasudan subabo inyong tanan.